Sige lang mo gingon among dila kay gahi. Suya na mo amo a pinakagahi. Among braso ba pinakagahi. Pero kasing-kasing na mo humok di siya gahi. Bisaya ko. Kanila gikan kang Glenn Dompales Lagura. Hello, Lola Winding, magpatambag unta ko pero dili about sa gugma. Magpatambag ko kung unsay akong angay buhaton aron manambok. Kusog man unta ko mukaon pero niwang man kaayo ko, mao niya akong suliran, palihog tambagi ko. I love you, Lola. Ikaw kay kusog man si kamo kaon kaha nga di man kamo tambok. Pagpurga kay bitok siguro ana nga balibong. Bitok ana, balibuon ana. Ug magpurga ka inigawas ana na mabalibuon na green na ang color. Kana pagpurga kay nga di man kamo tambok. Ug dili pa siya ka magpurga, pag vitamin isa, ug di pa jud kamo tambok mag vitamin, bitok na purga ha.